udto kanatong tanan, no? Unya nanausab kita karon mga igsoon, naka-live na usab kita karon sa ato ang Facebook live, no? Aron magtuki na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko mga igsoon. Pasensya kay mga higala, no? Paghapon wala ta ka live kay medyo nabisi ta, no? Natay gilakaw. Unya mao na nga karon ta nakahigayon og live. Nya pagabi wa pud ta ka live tungod kay doon na kita'y debate, no? Doon na kita'y debate nga giatubang mga igsoon. Unya daghang kang salamat mga igsoon sa mga maglantaw na to karon. Salamat sa inyong pagsunod nining ako ang live mga igsoon. Niya inyong ubos nga lagad si Brad G. Carlo Badinas makig-uban na usab kaninyo ning pipila ka oras, no, aron magatuki kita mahitungod sa mga pagtulunan o doktrina sa ato ang simbahan nga Katoliko ug ato sabtubagon ang mga pangutana sa mga laing reliyon batok sa atong pagtuong Katoliko mga igsoon. Okay, salamat sa inyong pagsunod kanunay kanako. Please i-share ninyo ni akong live aron daghang makadungog sa akong live ug daghan pun nga mga Katoliko maedukar sa ato ang pagtuong Katoliko aron dili masayon-sayon o dili mailad sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Importante nga duna kitay kahibalo mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan, duna kitay kahibalo mahitungod sa Biblia usab aron dili kita mailad sa mga siktang protestante mga igsoon. Okay, maayong paglantaw ni John Santillan og ni Chong Smith pakibot. Bro, shout out Ulango Catholic Faith Defenders. Okay. Shout out sa mga taga Ulango chapter, no? Salamat sa inyong pagkamadasigon diha sa Ulango. Okay, sa di pa nato sugdan ni mga igsoon ug batbat nining atong tema nga pagahisgutan nato karon. Ato sa ning ablihan sa pagampo kining ato nga live mga igsoon. Mangurusta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug di mo kami tugyan sa panulay, hinuno alawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan ng uli katapusan. Amen. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat mga igsoon ha sa inyong paglantaw. Unya, maayong paglantaw ni Edison Di Miguelio. Good morning. Congrats nimo sa debate gabi bro. Okay, nagtanaw di ka bro. Okay, no, sa naglantaw sa atong debate mga igsoon pagabi. Daghang kayong salamat ha. Unya ako ratong gi-share katong debate namo ni Brad Mitchell, no. Unya ako tong ipa-upload sa YouTube mga igsoon ang debate namo ni Brad Mitchell. Nakita ninyo mga igsoon ang debate namong Brad Mitchell, wala na gyud siya mo focus sa tema mga igsoon, no. Iyan akong gihimong affirmative, iyan akong gipangutanag naa ba ko'y mabasa nga ang Ginoo nagsugo nga ipasimba ang larawan. Iyan akong gipangutana nya, negative ra ba ko atong higayuna? Dili ko niya dapat pangutanon ana nga duna ba'y mabasa nga ang Ginoo nagsugo ba nga paasimba ang larawan? Dili siya dapat mangutana ni ana kay wala ako magpamatuod ni ana. Kay dili ko affirmative atong tema. Negative ko, ako'y muguba sa iyang tema. Pero kung iya gyud tong ipatubag katong iyang pangutana, doon ako'y kondisyon, no? Doon ako'y kondisyon nga dapat isurrender o sa anang iyang tema. Ang kuna o sa Brad Mitchell nga isurrender na kasi mong tema. Kay imo naman kung gipangutana, doon na ba ko'y mabasa nga ipasimba ang larawan sa mga santos? Ayaw ko pangutana ana kay nga naman kay wa ko magpamatuod karong oras sa mahitungod ni ana.
Gawas kung nagpamatuod ko ni ana mahitungod sa larawan, kana noon imo kong ipangutana niya, imo kong pangutanon mahitungod ana. Nya dili man ko afirmatibo atong higayuna. Siya may afirmatibo, dapat ang iyang ipangutana unta kadtong naa sa iyang tema. Nga pamatud-an niya ang ribulto, ang pagsimba og ribulto mao ang pagsimba og yawa. Wala man siya kaguba sa iyang wa man siya kakuan, wa man siya kabarog sa iyang tema. No, nagkasagsaag naman si Brad Mitchell. No, dito naabot na siya si Nabucodonosor kuno nga misimba ni Daniel. Katawhan ba siya sa Dios o pagano? Dili naman na mo ang tema. Dapat ang imong ipangutana, Brad Mitchell, kadtong imong tema. Ipangutana to ang imong tema aron ako nang tubagon. Lahi naman nagkasagsaag naman si Brad Mitchell. Muna makaingon ko nga si Brad Mitchell wala siya kabarog sa iyang tema. Unya daghang mga komento dito mga igsoon sa live ni Brad Daryl nga ako kuno wa kuno ko kaguba sa tema ni Brad Mitchell. Ako silang giingnan unsaon man pagguba nako sa tema ni Brad Mitchell nga ang tema ni Brad Mitchell daan guba naman daan. Hagsa naman na daan, gubon pa din na nimong guba na daan. Ana ra na siya kasimpol mga higala. Ano? Ato lang ang lakbitan mga igsoon ang debate namon ni Brad Mitchell, no? Bandilyo dito sa live ni Daryl Villanueva nga si Brad Mitchell wala nagyud siya ka-focus sa iyang tema. Naabot na siya dito sa Mateo 4:10. Tinuod iyan ang gilatag, no? Iyan ang gisaysay sa iyang barog nga ang Dios lamang simbahon. Mao ba na among tema? Nga pamatud-an niya nga ang Dios lamang simbahon, dili man amo yang tema. Ang iyang tema nga pamatud-an niya nga ang pagsimba og mga rebulto mao kuno ang pagsimba og yawa. No? Mao na dapat kana mo iyang ipangutana kung unsa gani ang tema, mao na iyang ipangutana sa negatibo. Lahi man iyang pangutana, naabot naman siya dito ni Nabucodonosor. Bisan pag ako tong gigamit, bisag ako pa tong gigamit nga si Daniel dili Dios gisimba man lagi. Bisag ako pa tong gigamit kanang mahitungod ni Haring Nabucodonosor nga misimba kan Daniel, dili na dapat niya pangutana kay wa na tema. Muto mga igsoon unsa yang gihimo ni Brad Mitchell, iyan akong gipangutana, ako na hinoy na afirmatibo ani. Nya niadto ra bang higayuna sa among debate ako'y negatibo. Sa to pa ang trabaho sa negatibo pagguba sa tema sa afirmatibo. No? Pagguba sa tema sa afirmatibo. Iya kong gipangutana ni Brad Mitchell, doon na ba ko'y mabasa nga ang Dios nagsugo ipasimba ang larawan? Tanawa ra. Wala ra ba ko magpamatuod ni ana? Nga nagsugo akong pamatud-an nga ang Ginoo nagsugo nga ipasimbang larawan. Wa ko magpamatuod di ana kay dili ko afirmatibo. Dapat dili siya mangutana mahitungod ni ana. Pero kung iya gyud kong patubagon nato iyang pangutana, pwede ra sad ako tong tubagon, pero dunay kondisyon. Ang kuna usa nga dili ka makabarog sa imong tema. Ang kuna usa Brad Mitchell nga dili ka kabarog sa imong tema kay tubagon ti kana na imong pangutana. Kay nga naman dili man ko afirmatibo. Dili ko nimo dapat pangutan-on ni ana nga doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ang Diyos nagsugo nga ipasimba ang mga ribulto o larawan. Ayaw ko pangutan-an ni ana Brad Mitchell. Kay nga naman dili ko afirmatibo. Kay wa man ko magpamatuod ni ana nga pamatud-an ko nga ang Diyos nagsugo ipasimbang larawan. Wa man ko magpamatuod ni ana. Gawas kung nagpamatuod ko ni ana kana imo kong pangutan-on. Nya wa man ko magpamatuod kay dili man ko afirmatibo sa ato ang debate. Negatibo man ko, mo na mahibulong ko kani si Brad Mitchell, debater maunta ni siya, di man siya kamao. No? Di ka mao. Di ka mao mo cross examine. Ha, di ka ba mo cross examine? Pero karon kay ni roll man ang karon nitingog man ang moderator nga kinahanglan kuno gyud ipatubag. Tubagon sa negatibo. Ni roll si Daryl Villanueva. Pag roll ni Daryl Villanueva, ni ana man si Daryl, tubaga Brad Carlo Badinas kay imo man ang gigamit, ako na lang gitubag kay lisod man pud atong supak-supakon ang moderator, kita na ibatian ni mao na ako na lang gitubag. Naa ba kunoy mabasa nga ang Dios nagsugo ipasimba ang larawan? Akong giingnan siya nga naay mabasa uban ang pagsabot. Akong giingnan dunay mabasa uban ang pagsabot. Pero kung wa kay pagsabot, di gyud ka kabasa niya na. Kay ang prinsipyo sa Biblia, Brad Mitchell, dili litra por litra. Ang prinsipyo sa Biblia,
mubasa og sabton. Mateo 24:14. Bumasa ka at sumabot. Mao nay prinsipyo sa Biblia. Natay basahon unya sabton nato. Dili kay litra por litra ang imong gusto. No, kay kung litra por litra imong gusto, ayo ko pasundan niya na. Kay dili na prinsipyo namong mga Katoliko, litra por litra gyud ang kanunay pangitao namo. Unya kung dili mabasa litra por litra, di na namo tuhuan. Dili na prinsipyo namong mga Katoliko ha. Muna ako sige nandunay mabasa Brad Mitchell. Uban ang pagsabot. Akong gigamit ang Daniel 2:44. Ay 2:46-47 no. Sa Daniel nga si Daniel dili man to Dios, gisimba man si Daniel. Oh, sa to pa kung imo nang sabton, pwede di ay simbahon bisag dili Dios. No? Sama aning mga balaang tao. Mga imahin. Oh, mao na akong gigamit sa tubag sa pangutana ni Brad Mitchell. Mao na akong tubag niya. Sa larawan di na, nabay mabasa larawan. Giingnan bitaw tika basaha og sabta. No, kay giingnan tika basaha og sabta. Di kay mangita kag litra por litra diha Brad Mitchell. Pero ang angay rabato di gyud to angay tubagon. Di gyud to angay tubagon iyang pangutana. Kay dili man ko afirmatibo atong higayuna. Okay? Nay ato nang biyaan. No, ato nang biyaan. Tanawa lang to ang among debate ni Brad Mitchell mga higala kay ako man tong gi-share. No? Ako man tong gi-share. Okay, naaman tay tima rong paghisgutan karon mga higala. Ang atong tukion karon mahitungod ni ining gipos sa FB ni Brad Mitchell Bandilio. Ngano kuno si Santa Maria Virgen gitawag man og hari. Unya nasayod kita nga kung ingon ganitag hari, lalaki gyud na siya. No, hari man, king. Kung ingon ginitag king o hari, masabot na to lalaki gyud na siya. Mo nay naandan sa ato ang pangutok, no? Mo nay atong naandan sa pagsabot. Basta maghisgot gani og hari sa atong unahuna, lalaki gyud na siya. Nya ang ilang pangutana ngano man sa doktrina Kristiyana, nya tay doktrina Kristiyana no, ila maning gamiton basa-basahon sa mga sabarista. Kini, no? Doktrina Kristiyana. Ngano man dinhi sa doktrina Kristiyana, ato ning basahon ha. Dinhi sa pahina 6. No, dinhi sa pahina 6 sa doktrina Kristiyana, ngano si Santa Maria gitawag maghari. Atong basahon nag-ingon dinhi. Maghimaya ka hari, inahan sa kaluoy, kinabuhi og kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka. Ang gipasabot ni ini mao man si Santa Maria. Unya nganong giingon man dinhi maghimaya ka hari, inahan sa kaluoy. Lima kaniya na. Hari nya inahan sa to pa babae gyud. Wa may inahan laki. Pag ingon dinhi maghimaya ka hari, inahan sa kaluoy, kinabuhing kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka. Nagapanawag kami, nagapanghupaw kami dinhi nining walog sa mga luan. Kini mao ni ang atong pagampo nato ngadto ni Santa Maria Virgen. Matud pa dinhi maghimaya ka hari, nganong si Santa Maria Virgen gitawag maghari nga si Mama Mary dili man lalaki. Kaysa ato man nahibaw-an si Maria babay siya. Busa dili unta siya hari. Ang sakto unta ni maghimaya ka rayna, inahan sa kaluoy. Rayna unta kay babae man. Nganong hari man siya mga igsoon? Maghimaya ka hari, inahan sa kaluoy. Mao na ilang dakong pangutana. Nganong nahari naman si Maria nga babae man si Santa Maria? Kay kining hari lalaki man yun. Matod pa kuno nila ang ato ako nung doktrina wa kuno magkadimao. Wa kuno magkadimao kay gingan lang maghari si Maria. Okay, atong tubago ni mga igsoon. Timan-an nato mga igsoon sa panahon sa pag-anhis mga Espanyol diri sa Pilipinas, wala pa na mauso ang pulong rayna. Kanang termino. No, kanang termino nga rayna. No? Timan ni mga igsoon. Sa panahon sa wala pa mamugna, paminaw ha, sa pag-ani sa mga Espanyol, sa wala pa mamugna ang pulong rayna,
No, wala pa mugna ang pulong rayna, ang gamit nila mga igsoon sa usa ka babae nga dunay dakong katungdanan, tawag nila hari. Sa wala pa mamugna ang pulong rayna. Oh, mo na mga igsoon. Kung ato nang i-search i-search sa Google, unsa may katarungan nganong gitawag man og hari si Maria, kay sa panahon man gud sa mga karaan nga mga Espanyol mga igsoon, sa time sa mga Espanyol, wala pa mamugna ang pulong reyna, no, o queen sa in English. Ang gamit nila mga igsoon hari gyud. Mababae man o malalaki, hari gyud ang ilang tawag sa wala pa mamugna ang pulong reyna mga igsoon. Mao nay katarungan mo na sa kining pulong reyna mga igsoon nga si Maria gitawag og reyna. Gitawag si Maria og reyna sa pagkangalan sa wala pa mahitabo, sa wala pa mamugna ang pulong reyna. Sa wala pa mamugna ang pulong reyna, kung adunay usa ka babae nga naghupot og lawom og bugat nga katungdanan, dili reyna ang itawag nila kay wala pa man mamugna ang pulong reyna. Ang ilang terminong gamiton sa usa ka babae nga dunay katungdanan, bugat nga katungdanan, hari gyud. Bisag babae pa siya, hari gyud. Kay kanang pulong hari, sa wa pa mamugna ang pulong reyna, no, sa wa pa mamugna ang pulong reyna, na hitabo kana mga igsoon, bisag dili pa ka babae, bisag babae pa katawgong jud kag hari, basta naa kay katungdanan mga igsoon nga bugat-bugat nga katungdanan. Ug ang katungdanan ni Santa Maria mga igsoon, no, bisag ang katungdanan ni Santa Maria nahimo man siyang inahan sa Dios. Busa bugat-bugat ang iyang katungdanan, kay ang iyang katungdanan nahimo siyang inahan sa Dios. Muna dakong pangutana mga igsoon, no? Muna mga pangutana nila, kanusa kuno nahimong laki si Maria nga tawag maghari. Ako singingnan nga kanang pulong hari, nganla na mog hari si Maria, kaniya nang higayon na wala pa mamugna ang pulong reyna, no? Muna mga igsoon, muna mas maayo mahibaw-an ni sa atong mga higala. Pero dili kini sayop, no? Dili kini sayop nga ang usa ka babae tawag og hari, dili ka na siya sayop kung nakaabot ka sa panahon sa mga Espanyol. Kay mao man ilang tawag sa usa ka babae hari. Bisag nganong hari man, kay wala pa lagi mamugna ang pulong reyna, no? Wala pa mamugna ang pulong reyna. Unya mingon sila, nabatay babasa sa Biblia brad nga dunay hari nga babae na. Pwede mo kabasa sa Biblia niya na. Atong basahon na. Dunay babae nga ginganlag hari. Bisag babae siya gitawag siya hari. Wa mo kabasa niya na. Okay, tug-anan ta mo ha. Niya atong basahon. Bisag babae gitawag siya hari. Ingon niini usab si Santa Maria, no? Si Santa Maria Birhen gitawag siya og hari. Okay, atong basahon niya. Niya atong basahon mga igsoon ang maong pahayag dinhi sa balaang kasulatan. Ang pahayag sa balaang kasulatan mga igsoon, dara, mo niya mga morning teksto nga atong basahon nga dunay babae gitawag og hari. Niya atong basahon ang balaang kasulatan. Mo ni siya mga igsoon ay sa ato paning gipakli asa man to.
Sa unang hari, dara. Unang hari, 2 hari di 11:3. Nagingon din eh. Og siya uban kaniya nga gitaguan diha sa balay sa Ginoo sa 6 ka tuig. Og si Atalia, babae ni si Atalia ha? Og si Atalia mihari ibabaw sa yuta. O liman kaniya na. Mismo si Atalia mga higala usa ka babae hari ibabaw sa yuta. Hari. Mauna mga igsuon dili sayop kung ang usa ka babae nganlag hari. Kung dunay babae hari. Mauna siya katarungan mga igsuon na sa Biblia. Si Atalia lagi babae man siya, hari man lagi siya. Pangutana, sayop po day ni si Atalia. Kung sayop po day ni, kini akong gibasa, sayop o dili. Kay si Atalia, usa ka babae, hari si Atalia. Dara o, nabasa diri o. 2 hari 11:3. Og siya uban kaniya nga gitaguan diha sa balay sa Ginoo sa 6 ka tuig. Og si Atalia mihari ibabaw sa yuta. O tanawara? Hari. Sa to pa din mga igsuon. Dili din siya sayop kung ang usa ka babae tawgog hari. Kay mismo ang Biblia, naa natay basihan sa Biblia na mismo sa Biblia. Si Atalia gani, babae si Atalia, nganlan gani siya hari. Muna siya mga igsoon. Muna diri sa Biblia. Diri sa Biblia no. Nga diri sa Biblia, diri sa doktrina Kristiyana. Si Maria ginganlan siya hari. Kanya lang higayon na lagi wala pa mamugna ang pulong rayna mga igsoon. Ingon na ron na siya kasimple mga igsoon. Muna niya karon si Santa Maria Birhen mga igsoon dapat gyud siya tawgog hari. Kay nga naman kay sa Biblia mga igsoon nga kadtong mga tao nga nagantos ang mga tao nga alagad sa Ginoo maghari uban kaniya. Liman kaniya na maghari uban kaniya. Ya si Santa Maria usa man ka alagad sa Ginoo. Nya unsa may atong mabasa din eh. Nya basa. 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 12. Unsa may atong mabasa din eh. Nagingon din eh. Kung kita magantos kita usab muhari uban kaniya. Kung ilimod nato siya, kita usab ilimod niya. Klaro kay mga igsuon nga kini ding mga tao nga alagad sa Ginoong Hesus. Ang mga tao ding alagad sa Ginoo, ang mga tao di nga nagantos sa ngalan sa atong Ginoo. Matud pa ni Pablo, muhari uban kaniya. Maghari usab di kita uban kaniya. Nya mga lalaki ra ding gipasabot niini. Ang mga babae di ay wa day labot. Klaro ana. Kung kita magantos, kita usab muhari uban kaniya. Maghari ta uban kang Kristo. Mao na si Santa Maria mga igsoon, maapil si Santa Maria nini. Kay si Santa Maria mga igsoon usa ka alagad sa atong Ginoong Hesus. Ikaduha pod, si Santa Maria mga igsoon nagantos usab siya mga igsoon diha sa iyang pagkainahan sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Nya unsay gingos Biblia? Kung kita magantos, kita usab muhari uban kaniya. Apil si Santa Maria mga igsoon. Apil si Santa Maria nga maghari mga igsoon uban sa iyang anak. Nya sayop ba nang ang babae nganlag hari? Sayop ba nang babae nganlag hari? Di na sayop. Kay kumingon kag sayop na, sayop po din ang naa sa Biblia. 2 hari 11:3 nga si Atalia usa ka babay hari sa yuta. Tanawar hari busa mga higala dili sayop ang pagtawag og hari ni Maria bisag babay siya. Kay balikon ko ang kanang terminong hari sa panahon sa mga Espanyol sa wala pa mamugna ang pulong reyna applicable na para ngadto sa mga babae. Unya ang hatagan ni ana nga katungdanan nga nganlag hari kadtong dunay bugat nga katungdanan. Mao na si Santa Maria gihatagan siya anang katungdanan nga hari. Tungod kay doon naman sa bugat nga katungdanan mga igsoon. Unsa may ang katungdanan nahimo siyang inahan sa Dios mga igsoon.
Kay Dios man to si Kristo. Busa siya may anak, iya matong anak. Therefore inahan siya sa Dios mga igsoon. Okay? Unya diha